Mayong hapon mga kaigsonan. Good afternoon everyone. I'm here once again. Bisan na ko sa akong room mga igsoon. Gi-quarantine ko diri no. So nagbantay ko sa akong anak but still gusto ko modasig gyapon ninyo. Gusto ko mahatag og mga pagdasig. Gusto na ko i-share ang word of God, ang word ni Lord ning taknas kapunon mga igsoon. So ganahan ko mga igsoon murag for me para nako kuno murag addict jud kay ko ba? Addict kay ko mo share sa word ni Lord. Ngano man. Before mga igsoon, addict kay ko mo deliver og shabu, no? Di ko mauwaw. Okay pa kailan mga igsoon, mabot ko lain-laing lugar. So this moment sa mga igsoon. So karon gusto ko nga i-share na po nako ang word ni Lord, ang pulong sa Ginoo, no? Sa una, imagine tig-deliver og shabu, karon tig-deliver sa pulong sa Ginoo. So karon nitnas kahaponon gusto lang ko mo share ninyo mga igsoon. But before I proceed, I just want to invite everyone sa akong channel, Kristohanong Mabungahon. Just please subscribe, madungog niyo pagdasig, pag-comfort, then kuan. Nasad ko ikuan mga igsoon, nasad ko page, Kristohanong Mabungahon sad, no? So ang akong page mga igsoon, 1 month pa na siya kapin or 1 month pa man siguro. And then bago pa nag 1 month din ang akong channel karon mga Kristohanong Mabungahon, 1 week pa. So bago pa lang ko, baguhan pa ko ng mga igsoon. And then once again, the reason why nag-vlog ko, wala July may igsoon ba? To glorify God alone, to glorify the King of Kings and Lord of Lord. Iisa siya, ipataas siya, himuon siyang famous, dili para masikat ko, dili para mailado ko, dili para ma-well known ko nga tao, but I just wanna glorify God. I just want to share the word of God. I just want to encourage each one of us. Amen. May nang magklaro ta ba? Sumara gina ang motive sa akong heart. Gusto lang ko modasig. Kay nadyo ko'y burden ba nga mo-encourage sa mga katawhan kay sa una man gud mga igsoon nga dili pa ko lagad sa Ginoo. Sige ko encourage sa mga tao nga magbisyo, sige ko encourage nga sige magsyabu ana bitaw. So dili ko good model before, no, sa dili pa ko lagad sin. So karon na mawi ko, gusto ko nga magpagamit sa Ginoo maayo. Gusto ko nga katong 16 years nga na slave ko sa droga, sa lain-laing bisyo. Gusto ko nga sa karon nga na slave na ko ni Jesus, gusto ko nga magpagamit jud niya maayo. Amen. So anak ko'y basahon. Okay, ning taknas kapuno na ko'y basahon mga igsoon. Sinuwat ni Apostle Paul sa Romans chapter 12 verse 19. Nag-ingon diri mga igsoon. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Okay? Ang Ginoo magapanalangin siya po. Okay? Atong makita rin mga igsoon, sinuwat ni Apostle Paul ngadto sa Romans, sa taga Roma, no? Naingon siya diri, do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it's mine to avenge, I will repay, says the Lord. So it is about vengeance mga igsoon. It's about kanabitong pagpanimalos. Atong iskutaron about panimalos, no? But ang word of God nag-encourage na to mga igsoon ning taknas kapunon nga dili data kinahanglan manimalos. Meaning mga igsoon, nganong manimalos man pastor ngani siguro kining magong nangalagad ta sa Ginoo mga igsoon, dili kalikayan, normal ra yun mga igsoon nga daghan ang mulutos na to, daghan ang butang-butang istorya, magagamag istorya, daghang masuko na to, no? Actually mga igsoon, before ko nahimong alagad sa Ginoo, grabe ko kailado nga adik-adik mga igsoon, daghang ikog barkada, but sa dihang nahibaw-an nila nga nahimo na kong alagad sa Ginoo at first mga igsoon, di ko nila tagdon, likayan ko nila, kabuangan ko ba. So ila kong buhian og mga tunglo, mga sakit nga istorya. So at first, pero karon mga igsoon, okay na kay may nabalik na mong close ang closeness sa mga akong mga barkada, but normal gini siya mga igsoon once musunod ka sa Ginoo, once nga naninuod ka sa pagsunod sa Ginoo, naagi ni ngani moagi kag mga struggle jud, mga hagit mga igsoon nga matinga ka nga mga tawo nga duol sa imong dughan, masuko na nimo, lahi na gid ba kay ngano man. First and foremost, lahi na ta og espiritu nila, no? Dili na ta pareha og binuhatan nila, no? Dili na ta makasabay nila og mag-inom, magsuyop og shabu, magsigig panglibak, di na ta kasabay sa mga binuhatan nga dili maayo nga wala kay paymaya sa Ginoo. So normally, syempre tungod kay dili na ta parehan lag espiritu, normal mga igsoon nga nadyo'y possibility, tendency mga igsoon nga di sila ganahan. Normal ingon si Jesus Christ mga igsoon nga subay sa sigpit nga dalan,
kay ang kasagaran gisubay sa kadaghanan, ang lapad nga dalan padung sa kalaglagan. So kining mga persecutors na to, mga manlulutos, mga igsoon, mga tigbutang-butang na to, sigbugal-bugal na to mga igsoon, atong mga kaaway mga igsoon, although ato silang gitreat as friends still ang mga kaaway, pero giisip ta nila nga kaaway na sense nga nalahi na bitaw na nila kay nanata sa Ginoo. So normal na siya mga igsoon, normal na siya, but mao bitaw nga karon ginkaharis na ni Apostle Paul nga nagingon rin mga igsoon, every time nga makadungog tag mga dili maayong istorya, makadungog tag mga paglutos, makadungog tag mga pagbebi ay pagbugal-bugal, idaw ng atong dungog, grabe mga igsoon, pakawawan, tulisukon ta. Di ko kalimot mga igsoon, bago pa ko nga nagwali, ako mga barkada, kabuangan lang ko, ingnon ra ko, singgitan ko samtang magwali, nakasuyo pra nagsyabu, ingnon ra ko mga igsoon, nakapadagan pa na ako sa kalibo ganina, nag-uban man na nanuyop, so sakit ba, no? Pain na yung mga ingana mga igsoon. So syempre kay ning subay mo sa sigpit nga dalan, daghan kayo og mga pagsulay, daghang mga kasakit, pero mao na giingon mga igsoon, iasa naman ning kasakit nga nasinati nato karon kumpara sa kalipay puhon, basta mo lahutay ta sa pamalagan sige. So gi-encourage ta ni Apostle Paul ning taknas kapunon mga igsoon nga kung naa man gani mga igsoon mangaway nato, di nato bawsag away. Kung makadungog man galit mga igsoon og sakit nga istorya against nato nya, di tinuod, dili nato sila bawsan nga pasakitan ngano man kay gingon ri sa balaang kasulatan mga igsoon, do not take revenge, ayaw panimalos. My friends, igsoon, ayaw panimalos. Kay next line is this, but leave room for God's wrath. Ato kunong hatagang chance si Lord nga mulihok, atong hatagag higayon ang Ginoo nga may manimalos, no? Sa ato pa din mga igsoon, sa panahon nga naay mulutos nato, sa panahon nga naay mapasakit nato mga igsoon, kung mubalos pud ta og mga sakit nga istorya, wala na nato gitugutan ang Ginoo nga mohimo sa iyang part, kay nganuman ato namang gihimo ang iyang part, no? Meaning dili na magkapanimalos ang Ginoo sa mga tawo nga naglutos, nagpasakit ka nato tungod kay ato manggibawsan sila. But if we humble ourselves, o ni atong buhaton ning giingon ni Jesus Christ mga igsoon sa Mateo 5 verse 44 nga ngayon, but I tell you, love your enemies and pray to those who persecute you. Okay? Ang command ni Jesus Christ, ang giingon ni Jesus Christ mga igsoon, love your enemies and pray to those who persecute you. Ato daw higugmaon atong kaaway ug atong iampo ang mga naglutos kanato, no? Kung atong buhaton mga igsoon nga sa panahon nga lutuson tayo na bugal-bugalan, butang-butangan, labayon tag mga istorya nga di maayo mga igsoon, sa panahon nga ato silang iampo, sa panahon mga igsoon nga ato silang higugmaon gyapon, bisag sakit na kaya atong gibati mga igsoon sa atong silingan, but still ato silang danag sabaw kung magluto ta, ato silang hatdag sudan mga igsoon, ato silang tagaag hinabang. Labi na karon nga nato sa krisis sa pagkaon, bisag kibaw ka nga nasakitan ka na, but still ato silang, we will make peace with them mga igsoon. Kung ato nang buhaton mga igsoon, atong gitagaag lugar ang Ginoo nga manimalos. Amen. So di ta manimalos mga igsoon, no? Kay ngani man ni mga igsoon, kung mubaws ta, meaning nin disobey na ta sa word ni Lord. Okay? So kung mubalos ta sa mga tawo nga nakapasakit nato, meaning mga igsoon, nisupak na ta sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo iampo ang naglutos nimo, higugmaa ang imong kaaway. Amen. So maglisod si Lord pag-bless nato kung mo-revenge ta. Meaning mga igsoon, kung mo-revenge ta sa atong kaaway mga igsoon, sa atong mga persecutor, it means mga igsoon nga atong giblakan ang blessings ni Lord. No? Kay nga naman, ang himaya sa Ginoo dili man mo kunsad, no? Ang favor ni Lord dili mo kanaog. Di ba? Ang pagpanimalos sa Ginoo dili mo kanaog, ang gahom sa Ginoo dili mo display, dili ma-display ang power ni Lord. Nga naman, ning revenge man ta, no? And then wala man ta sugua sa Ginoo nga mo revenge. Bisan mga igsoon nga naon tay nindot isulti nimo, bisan ta mga igsoon nga nindot ibaws kay nga naman walay ka matuoran ilang gisulti, no? Pero abi nyo mga igsoon, kung mubalos data mga igsoon, atong giunhan ang Ginoo, no? Meaning kung atong bawsan ang nagdaot nato, kung mo-revenge ta sa nagdaot nato mga igsoon, atong giblakan ang unsay buhaton sige. Meaning ang kanideng gitawag og mga igsoon panimalos, atong kaugaling panimalos, it seems like a blessing blocker. Okay?
sa dihang manimaus ta mga igsoon sa atong mga kaaway atong giblakan ang panalangin sa Ginoo, giharangan nato, no? So all we have to do mga igsoon is to humble ourselves, pray, and atong higugmaon de sila. Amen. Ano ingon ang Jesus Christ mga igsoon nga iampo ang naglutos kaninyo, no? Higugmaa ang inyong kaaway, no? So sa panahon nga giuhaw sila mga igsoon, paimnon gyapon natong tubig. Sa panahon nga mamaylo ato gyapon pabayloon, no? Dili na sa panahon mga igsoon abi kay giaway ka og bayluan ka og kwarta mayon ka mura bitaw imo nang buy-buyon labon ra ba ato niaging adlaw ning isulti kay ngani ko karon mo duol din ako mamaylo. No, ay nagbuhata ipakita mga igsoon nga ikaw Kristohanon, ipakita nga nagpatigbabaw ang gugma sa Ginoo kaysa kasuko, ayaw pagdumot, forgive, amen, iampo, release a blessing for them. And that way mga igsoon atong gitagag higayon ang Ginoo. Kaya abi mga igsoon ang Ginoo hustisya. So bisan pag atong buhatan og maayo sila anak mga igsoon, either magbag-o sila, makahinuklog sila, but still naadyoy justice is served si Lord sa mga nagbugal-bugal, nagbinuang. Kaya naman biblical man ni, nagingon dito, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Ako ang panimalos, ako ang mubalos, nagingon ang Dios, no? So sa to pa rin mga igsoon, sa panahon nga naay magbutang-butang na itong istorya, sa panahon nga naay mo pasakit na to, sa panahon nga naay mo gamagama na itong istorya, mo awayon ta mga igsoon, i-down ang atong dungog mga igsoon, still atong ipakita nga nahigugmata nila. Amen. Unsaon pagpakita, pastor? Abi nyo mga igsoon sa tinod lang, ang gingon ni Lord, love your enemies, di ba? Abi nyo mga igsoon, dili na sayon, nga naman. Labi na ang nakapasakit nimo close kay nimo, labi na ang nakapasakit nimo imong asawa, bana, imong anak, imong igsuon, imong best friend, dili ilalim mga igsuon higugmaon, no? Dili ilalim higugmaon, but nalagoy tips hatang yung mga igsuon. The more ka mo draw near sa presence ni Lord, the more ka magsigig paduol sa Ginoo mga igsoon, the more pud mo overflow ang love ni Lord sa imong kasing-kasing. And it's easy for us, it's easy for you to forgive even the unforgivable, no? Bisan naay panahon mga igsoon nga lisod kay og sakit kay pasaylo tungod kay kana bitaw ang kasulay na nga wala jud kamatuoran ba bisag gamay. Pero kung naglabi ang gugma sa Ginoo sa imong kasing-kasing, andam ka mo pasaylo, andam ka still mahigugma kaniya, still iampo nimo sa Lord, i-bless, no? And that way mga igsoon natong gitagaag higayon ang Ginoo nga mulihok sa unsay angay niya buhaton. Sa mao nag-ingon mga igsoon nga kung batuon ka og bato, labaya og pan, no? Ngani ni siya migsoon ang pan mga igsoon is love, no? Ang pan is symbolize love. And then ang bato it symbolize kasuko, tunglo ana bitaw, mga sakit. So kung batuon kag ang bato magud di ba ang batuon ka sakit, no? Masamad ka bato na siya. So ang bato mga igsoon meaning sakit ang istorya, kung batuon ka pak sakit kayo, pangus-pangus maka mapahak man imong agtang, labaya og pan, ayaw lang ng binangkal, sakit man pud na, no? Labi na kusog ka mo labay og pan mga igsoon, bisag sliced bread lang or kanang pandesal, no? Meaning labaya og gugma. Amen. Kay kung imo nang himuon mga igsoon, meaning wala ka naka-disobey sa word ni Lord and wa nimo na blocky, no? Wa nimo na gi-blocky, wala nimo maalihi ang blessing ni Lord. Kung imong higugmaon ang imong kaaway, kung atong higugmaon ang atong kaaway ug iampo atong kaaway mga manulos, atong higugmaon atong tagdon gyapon mga igsoon, di ta manimalos mga igsoon. Atong gitagag higayon ang Ginoo nga mohimo siyang part. Wa ta kibaw unsay mo ni Lord, basta ang word niya nag-ingon nga vengeance is mine, ang panimulos ako. So relax lang, chill lang mga igsoon. Amen? Chill lang, humble yourself, and then just make peace with them, no? Ipakita nga nahigugma gyapon kanila, tiliwala silang gibuhat, and then ayaw bawsi, no? Sama sa akong gingon mga igsoon, dili na pwede nga manimalos ang Ginoo kung naay nangaway na to, kung naay nagbutang-butang na to, kung sa atong mga kaaway, dili na manimalos ang Ginoo to kung kita mismo ni balos na, no? Giyunahan naman na to ang Ginoo. Pero ningingon ang balang kasulatan nga live room for God's wrath, meaning atong hatagag higayon
ang panimalos sa Ginoo. Atong hatagag higayon nga mulihok ang gahom sa Ginoo. Atong hatagag higayon nga ang himaya sa Ginoo ma-displayed, makita sa mga tawo nga nagbugal-bugal, nagbinuang nato mga igsoon, sa dihang ato silang iampo, sa dihang ato silang at higugmaon taliwala sa ilang gihimo nato nga dili maayo. Amen. So mao ra ni akong pagdasig mga igsoon. In other words mga igsoon, in every situation, in every challenge sa atong kinabuhi, unsa man ang buhaton sa mga tao sa atong palibot, atong ipatigbabaw ang gugma sa Ginoo. Atong ipakita nga we are the products of love since our God is the God of love. Na kinabuhi kita sa gugma, di ta modumot, andam ta mo pasaylo. Di ba? Way dumot mga igsoon. Amen? Way dumot. So, mao na mga igsoon. So, mao na akong pagdasig kanato intang nas kapunon nga ayaw itugot nga ang imong pagpanimalos mahinungdan nga ang panalangin sa Ginoo dili niyon madawat. Ayaw itugot mga igsoon nga ang imong pagpanimalos sa imong kaaway mga igsoon mahinungdan nga ang buhaton ta ni Lord nimo di nimo ma-receive kay blocker man siya. It serves as a blessing blocker ang kanang pagpanimalos kay nganuman wa man ta sugua nga manimaos apan gisugo ta sa pagpaubos, gisugo ta sa pagampo sa atong kaaway, gisugo ta sa paghigugma sa atong kaaway. Ingon nga atong Diyos puno sa gugma. Amen. So makinabuhi sad ta sa gugma. Amen. Di ta mo baos. Once again, batuon na tog sliced bread. Ayaw batuaw binangkal. Batuon na tog gugma. Still atong ipakita mga igsoon nga nahigugma ta nila taliwala sa mga kasakiran. And that way, atong gitagaan o higayon ang gahom sa Ginoo. Atong gitagaan higayon ang panalangin sa Ginoong favor nga ibundak ka nato. Kay nakapasar ta kay tinod lang examination na sa Ginoo mga igsoon. Kanang naay mo lutos na to, kanang naay mo masuko na to kalit, examination na sa gi-exam ta sa Ginoo. And then if we humble ourselves mga igsoon, kung atong iampo ng mga tawhana, atong mapaubos ta, atong higugmaon, nakapasar ta sa exam ni Lord. Di na to mablakkan ang iyang tubag mga, dili na to blakkan ang iyang buhaton mga igsoon. Amen. So mao na akong pagdasig mga igsoon. God bless us more and more. And anyway, stay healthy, no? Stay healthy spiritually and physically. Labi na sa atong palibot karon, no? Then kana ra mga igsoon. God bless. To God be the glory.